naghahandog ng Good afternoon guys, it's me again Junjun Oliver and welcome to my YouTube channel Junjun's TV. So guys, sa Domingo sa hapon na guys, niyata sa barangay Sudlondron ang akong yutang natawhan. So akong ipakita ninyo unsay ngano ug unsa ka importante ning lugar sa akong kinabuhi. Yes. So again, please don't forget to like, share, and subscribe sa akong YouTube channel, Junjun's TV. And again, hamong dalon ron sa lugar nga din importante sa akong kinabuhi. Tara guys! So before guys, di pa naingani ka kanang progressive kining maong barangay Sudlon. Kanilang barangay hall, 2-story building na. So na gamay pa ni sa dinhi pa ko nagdako. And then kini niya manay bahay sa akong lola pagkakaron. So na po din nga ni kahoy nilang bahay nga na ay silong. Hinja kini din yung porsyon na guys dinhi hamong bahay danhi na may munting bahay na may munting tindahan dan in between dan na. Pero di pa po na ingana sa una. So daghan ng mga changes. Kana sa una di pa ni din sa una kuan bahay mga kasagingan pa ni sa una, kakakawan. Karon super daghan na daghan ng mga kabayan, mga nindot na. Kana jud nindot nga bahay and overlooking. So tanaw mga nindot na jud kadtong mga bahay din ni guys. Napod napoy pero wa na rin ang pudso dana. So daghan na mga daghang 2-story building na ni. So ingani naka-progressive ang barangay Sudlon. Yan, colorful ano yung mga service. Magdapoy porlon. So this is it guys. A few moments later. So hamong dalhon sa usa sa mga bahay sa akong igagaw ang first degree cousin nga kuyaw kadtong mga buwak guys. So ipakita ninyo ang isang mga halaman. Kugian kadto mo. Mananom og buwak. Og kani isang uniko iho. Guys, diyan mga buwak. Kanay siya guys, English paka ni. Hindi naman istorya sa darila. Say hello to our viewers. Dali na, say hello to our viewers. Tanaway sa mga buwak. Super nice. Diba well arranged. Wow. Very atimanjod. Gaptan pa kaya same with usa ka igagaw din speakers. Kaya silang mga buwak. See? Nasa mga singandan yan. Super ganda. Super ganda mga bulaklak dito. Yan. Kaya nga sa inganda Monstera. Mura magikot-kot bugod. Kiyawa. Kaingon gani ko na primero gikot-kot. So, din si Jam mga tag-ija dan. Manis na kanan. Yaya. Yaya, first yaya. First yaya. Oh, di pa buwak nga gihumulan. Wa pa siguro ni naka move on ning buwak ka. Pananatana.
ginaw. Ay, wa pa din natanom. Wag ko na ginawa. Ay, Santos. Oh, pati dito. Ag mga wailag me tagi koan. Tagi panglojo. Kaya di man makita kadto. Di man makita dito doon. O na yung mga paro-paro. Paro-paro style. Yan. Kami paggawaton. Gawa dyan isang mga buwak. Kani pong pikas. Labaw po ni. Kita mag mga Mga zombie. zombie nga buwak na danha. Na yung mga gumamela. Buwak sa utot-utot. Na yung guma, oh. Masarap tayo nga na, guma flower. Oh, kabay, kalibutan na ng utot-utot na may bawan. Diba? Amazed dyan na isang mga buwak dan eh. Oh. So, Kabuang sa mga buwak. Harang kong ging na nung... Pala itong kabaw kasi mga pangad. Nangit, tagtay kabaw. and, ladies and gentlemen, please welcome the owner of this house with a beautiful flower as well. Please welcome Mrs. Marilu de la Piña Kasimsiman. Wala tag-ija din yung mga buwak. O, liwat. Ag-ijang mga buwak, liwat nija. O, diba? O, diba? Inutil, oh. O, wala ijang uniko iho. This is his uniko iho. Ay! So, nakamana gahong na-comply na naho ni. Mato na punta sa laing version. Okay, guys? Bye-bye for this time. Ato na punta sa laing version. Again, guys, this is the house of my grandparents. Nabay sang lolag lolo. So, sa una, di pa niingan eh. And she is my auntie. Kagawad din siya sa barangay Sudlon. So, nangito mga buwak. Og, mari na punta sa among bahay sa una. Among dalahon. Mag-house tour taron. Eh? So guys, muna yung among bahay sa una, guys. Yan. Okay, lagi hapit. So this is it, guys. Muna ang Mumbai before since 2013. Yan. Ano sila mga buwak? Pinagputo na ni guys ng auntie. Igso ni mama. Huh? Si Lolo Kicks. Si Lolo Kicks, guys. Swerte taron, guys. Kaya si Lolo Kicks. Nagsabon na. Ay, magic ba? Ay, magic sa TV, guys. Copyright na. So, kani among bahay sa una na secret passage. Yan yung kwarto dyan is taas na. Dana. Diyan. Ngayon siya. Pero, doon yung kwarto. Yan. With tindahan sa una. Yan. Oh? See? Luwag. Uy, no. Depan. Mga tagpan. So, dini mi before since 2013 up to 2015 kay kanang pagka 2015 is naglinog nahadlok si mother. Wala ni Pujo danhi ni balik mi dito sa Kalinganay. So guys, nga ni kakuan ni among kinabuhi na so daghan mig mga experience nga nagbalhin-balhin og gipuy-an para laman mabuhi. Oh yes, kung asa maka kuan, kung asa mo adyon, kung asay
dool sa panginabuhi. So that's it. Ato grab og opportunity para laman jud mabuhi. Di ba? Kung asa ta na ay koan na makakita tag panginabuhian. So that's it guys. Di na lang nato on guys. Ayun lang tataman. At least nakashare ko kung unsa among kahimtang, unsa among mga nangagian nga mga kuan sa among life status sa among life. Okay? So this is it guys, and Junjun's TV would like to thanks sa tanan nga ning suporta sa ako ang YouTube channel Junjun's TV, labi na sa atong Team Tusok sang Kikoy. Okay, ug sa tanan daghang salamat, and Junjun's TV will now sign off. Bye bye guys. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.